Dayon ra sa eskwela, mga online students, Online student. and nagmudyo. Super Mom, it's Megan Super Mega Bayan. Welcome back to my YouTube channel. And for this vlog is all about nako ipangutan na sa mga estudyante karon kay as a situation nila nga sa ilang pag-eskwela ba o kung sa ilang ka-advise sa kaparihan nila nga estudyante nga ga-online or ga-module. So nako una pong tan-on si Mapol. Unsay imo ikasulti or ika-advise sa mga youth nga nag-eskwela nga sa manimo nga in this kind of trying times, unsa imong advice nila or tugang pang encouragement? Okay, so sa mga estudyante like me, so we know nga dili jud sayon ang atong situation karon, but it is stated man ni Dr. Si Rizal nga the youth is the hope of our nation. So let us be jud hopeful nga ni kani nga situation may ato nga motivation to step forward and ma-reach na to atong mga goals. Someday we will harvest the fruits of our labor kung nagsakripisyo man ta karon sa kalisod sa atong pagskwela, but someday ma-happy ra kita. That's all. Ya unsay nakita na yung mga advantages o disadvantages sa face to face kaysa online? So ang advantages sa online is kanang murag ba-develop nimo ang imong nga anang pag-study nga ikaw ra ma-develop nimo imong critical thinking, just like imong pang-ayuhon og sabot ang lesson for you to do the task. Then ang disadvantages niya is if hinay ka ang connection, ma-stress usay ang estudyante kay tungod po sa financial problems, then sa connections, and also sa niagi pod nga Odette nagproblema sa pod mi Baguio, sa kuryente. Kana ra. So thank you. So nanapod si Ruth dere. So si Ruth Chel kuan kanang humana na siya eskwela sa grade 12. Ang namo ko grade 12 wala. Yes. So unsa pa yung magka-advice, encouragement, word of motivation sa mga estudyante karon? Laban lang. Kaya kayo, tandaan ninyo ang kasabihan. Stop, look, and listen. Laban lang. Dayo, laban lang. Sunod na ako sa dress si Chip. Si Chip sa imong word of encouragement sa mga estudyante karon nga kuan kanang yon ana imong situation karon sa mga estudyante nga mag-online. Akong encouragement is mag-think positive na dito kay ang tanan na ginay makatuyuan tan nga ngayon ani, but haning thankful ra gyapon ta nga despite sa ani nga COVID situation, the pandemic, nagpadayon na gyapon ang pag-eskwela. Pinagi pa haning mag-on mo sa ita kay online, but ilang gipangitaan og paagi nga makapadayon dito sa pag-eskwela. Naara gyud siya disadvantages nga naara ka kanunay sa imong pamilya, di ba, nindot pud kaayo, dayon haning makasave po ka sa kwarta, di ba, kay kung face to face tanan nimo ipa-print haning gasto mga load ay wala na siya load haning ang pamasahe nimo, then sa boarding house, di ba, imong pagkaon mas gasto jud kay siya. Gasto jud kay siya, but now po siya disadvantages even sa kuan kanang online kay mas stress jud ka kung mag-brown out. For example, ang imong load, then ang connection maghinay, maghinay. Pero think positive na dun. Halag, mawala-wala ang connection, pero makasabot ang mga maestra. Sumurot to siya. Dahil na sa eskwela, mga online students, and Modules. So that's all. Thank you. So murti ilahang gamay nga idea. It's either gamay man to nila pero dako nang gid nako. So murto siya super fam of thank you for watching. thank you for watching. Ug sa tayong estudyante diha, keep on doing what you have been starting right now. So murto siya super fam. Don't forget to subscribe sa mga bago pang makakita diha. Hit notification bell all on. Murto siya. Bye-bye!